guys, may hapon guys. Anong time guys, magbuhat ko og kaang. Pinaagi sa pagmasa sa simento. Na may dahang simento ani guys nga sobra. Wa ko lang nahimo guys. Maggama lang og kanang kaang. Kaya gaplano ko guys magbuhat og tamnanan og orchids. Ako dahang orchids Bisaya guys. Ako ni si Jang itanom mo na nga para makadaginot ta, please og gasto. Maghulma lang ko og kanang kaang. Nay daghang kaang na ko mga karaang plastic guys, mora po akong hulmahan. Pero kadaghan ko gamasa-masa guys kay nganano ingon ako nga baguhan pa. Di ko timpo sa kuan pagmasa ni ini. Maglisod ko guys kung unsaon pag porma. Kadugay nakaporma ra jud guys. Dili man dai lalim guys, sakit po dai sa hawak ning maga trabaho ingon ani. Daghan po niingon ako guys, di na ko kasapi ang taga merkado kay gabuhat naman ko kog kaang. Sagdi laman guys, ug mao na ilang hunahuna basta kay magbuhat yung kukurog kaang tamnan og orchids puhon. Ato rin makita sunod video ani guys og unsa kadaghan sa ako ang nagama nga mga kaang para sa orchids. Nakapatuyan ko ani guys kay wa diha si Mr. Kay kung do na si Mr. diha mag-ix ang kilay. Abuyagon ko kung unsa ako ang mga buhaton. Mo na nga wa mo koy batang gamay, dagko naman ako mga anak. Tulin ko ani nagtrabaho guys. Ako ni si ako mga ginama guys, akong pailadman sa ilalom or hindi makakag-iro or iring. Mga manap guys kay mabuak unja. Wa pa sa saktong panahon nga mugahi. Muna akong ibutang sa ilalom guys por siguro. Kay anugon kaya akong kahago og di gyud ako for safety sila. Guys, mao na ning resulta sa akong gigama guys. Klaro kayo mga baguhan, bag-o pa gajud no. Di pa kay hamis, pero sige na lang. So sige na nato aning gama-gama, ma-perfect ra nato ni kadugayan. Kinsa tong mga laayon, hala, pananom na lang mo. Tambal sa kalaay, dili mo magkalayo hunahuna sa inyong banag asara, inyong mga anak asara, sa inyong mga problema. Mananom na lamang ta aron wa tay hunahunaon nga mga problema sa atong pamilya. Malingaw ra ta guys. Ay gatakilid do. Sige lang madadarat yan na. Salamat sa pagsilip guys og ako moingon bye bye.